Hello everyone, maayong adlaw. So karon na ako diri sa salon diri sa may buhangin kay magpalimpyo ko taon sa akong tiil ug kamot. For how many months na gyud ni akong kuko nga hugaw taon pati ning ingron sakit na kaayo ug katul na ni sa akong tiil. Kay karon ba taon ko nakalugar sa akong tungod sa kabisi sa trabaho. So karon nindot ni ilang salon diri kay limpyo murag sala sa balay ba. Gwapo kaayo. So mao ni akong color nga na pilian pula o yellow. So while ga-cleaning si ma'am, nakulbaan jud ko nga masamaran akong kamot kay mao jud na akong pinakakahadlukan mao nang dugay ko magpalimpyo sa akong kamot kay kanang tungod sa anang nipper o kanang pusher kay naka-experience naman gud ko nga nasamaran ba niya ni hubag so mao nang matruma-truma nako so mao to gingnan nako si ma'am nga pwede bahalag dugay hinay-hinay basta di lang ko masamaran no kay Diyos ko. So how many months sa ko nakapalimpyo kay tungod sa kahadlok pud nga masamaran ko. So karon dili murag di naman jud maagwanta kay kanang sakit na jud ang ingron sa kilid sa kaning kuko. So kailangan na jud og cleaning town Ginoo ko. Ang kamot sa empleyado. So mao ni nga color akong napilian sa kamot yellow. Ang gusto gani unta nako nga katong multiple colors kaso lang niingon si ma'am nga nado siya additional nga bayad 100. So syempre kita nagtipid-tipid pod as long nga nalimpyuhan lang na ug nakoloran lang na. So okay na pod sa ako ng one color. Syempre makisasi pod taw sahay sabay-sabay sa mga teenager ba para pangpababa sa edad. So mao na ang resulta sa akong kamot. So karon og sa tiil taon akong ampalaya, luy nga tiil Ginoo ko nalimpyuhan na.